Hi guys! For today's vlog guys, na ako sa kakahuyan, din nagpasilong ko sa ang baka. Lantawan niyo guys, oh. Ito ang baka ha. Mayong buntag, mayong udto, mayong palis ninyo diha. So, for today's vlog guys, nagpasilong ko og baka. Ako nga baka guys, nga diha. Then wa ko laing content kay napoy nagpatudlo na ho unsaon ko no ma-monetize. So lang ikatamba guys, kung unsaon ba monetize ka, mag-upload ka og YouTube short para daghang mo subscribe nimo sa YouTube short. Wa nay mga ads guys, wa tay mga ads sa YouTube short. So dali ra nila kay kayong dali ra nila lantawon ang maong video. So mong ganahan sila mo subscribe kay di naman sila mag-skip ads. Pero gamay ra kag revenue ana, gamay ra kag sweldo kay magtunga man mo sa mga musics nga imong gamiton kay ug magamit po kag music. Ug di mo ka magamit og musics, so gamay ra gyapon ang revenue kay small video, small content ra man na. Then kung mag upload kag video, ayaw pagpataka o gamit ko kanang music kay nay ubang mga music nga copyrighted na ay owner. Di siya gustong ipahuwam nimo, di siya gustong i-share. So ang gamiton ani mo moingon si YouTube short nga YouTube short, mingon si YouTube, si Daddy YouTube na your video cannot be monetized kay copyright ka. So ang gibuhat na para mo-monetize ko, saan nakatungwa pa ko na monetize, huwag ipang delete ang tanang video na ho nga nay butangan ni YouTube nga copyright, para walay sabit kung mag-apply na kong monetization. So niabot jud sa punto nga idaghan ang subscribers, pero dugay pud to na ho nga time nga ipaabot pila ka years kay so siyempre di jud pud tagwa pa. So di jud ta hingog kanang nay di jud ganahan ang mga tawo nato ba. So sige lang pug kog huwat, wa lang pug ko na discourage. So niabot ang punto nga na monetize ko kay niabot ang subscribers og 1,000 plus. So nag-apply kog monetization. Awa naman tiyong giset nga ang tanang mga video no nga copyrighted, awa man tiyong gidelete. Pag-apply na og monetization, wa jud sabit guys, ato nga adlaw na monetize ko. So mora na ang ikatambag nga kung nanag akong baka guys. Kung mag-apply man mo monetization, delete ang tanang mga copyright nga video. Then kung pwede di mo magamit og musics, mga istorya na para di mo mag copyright guys, ug dali ra mo ma-monetize. So God bless di ay sa wa pa na monetize ha. Muna yung himuon para ma-monetize mo. Oh, don't forget to subscribe Buhay Delfina. Then don't skip ad guys, please. Sana hindi niyo i-skip yung ads sa aking vlog para matulungan niyo, para makatabang po mo sa ako guys. Kung gusto mong makatabang sa isig katao ninyo. So salamat dai sa mga subscribers nga patuloy nagsuporta sa ako, bisan
bisan nga di ko ingog ang mga content di man ingon nindot, pero naghapoy ni subaybay sa ako nga vlog. Salamat sa incoming subscriber. Kung ang hadlo ka maning baka oy. So bye na guys, kay bisig sungagon ko sa baka guys. Igara guys. So bye and God bless. Buhay Filipina. Once again, God bless to all. Kiraon ni baka guys. Oo, sungag-sungag. Kiraon pud. Kauban na siyan yan guys.